Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Atong abrihan ang atong mga Biblia sa Marcos 5 bersikulo 25 ngadto sa 34. Og dihay usa ka babae nagitalinog-an sulod sa napulog duha ka tuig. Og daghana ang gipaantos kaniya sa daghang mga mananambal. Ug ang tanan niyang katigayunan nahurot na niya gasto. Ngani wala siya mamaayo, hinunoa misamot siya pagkadaot. Og sa pagkadungog niya sa mga gikasugilon bahin tungod kang Jesus, miduol siya sa iyang luyo, taliwala sa panon, sa katawan, o gihikap niya ang iyang sapot. Kay siya nag-ingon, kung makahikap lang ako sa iyang mga sapot, mamaayo gayud ako. Og diha-diha mitang-on ang iyang talinugo, o gibati niya diha sa iyang lawas na siya naayo nagikan sa sakit. Og si Jesus sa nainghana niya sulod sa iyang kaugalingon nga may gahom nga migula gikan kaniya diha-diha miliso kataliwala sa panon sa katawan og miingon, kinsa bay mihikap sa akong mga sapot? Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, nakita mo ang panon sa katawan na nagkadot-dot libot kanimo, ngani nangutana pa ikaw, kinsa may mihikap kanako? Og siya miliraw sa pagtan-aw kung kinsa ang naghimo niadto. Og ang babae sa hingimbaluan niya ang nahitabo kaniya miduol ng hadlok ng nagkurog og may hapa sa iyang atubangan. Og kaniya gisubilon niya ang tanan nga tinuod. Og si Jesus miingon kaniya, anak, sa imong pagsalig nakapaayo kanimo, lumakaw ka nga malinawon o maayo kagikan sa imong mga sakit. Mao kini ang pulong sa Dios mag-ampo ta mga igsoon. Dagay ko na mamahan, salamat ning kining takna nga aniyaro sa kami sa pagpaminaw sa imong pulong. Panalangin kini sa among kinabuhi. Jesus name. Amen. Ay usa may pamaagi sa pagdakop sa amo nga way lisod. Ang amo kay balutan na kung kini makahikap na ang pagkaon sa iyang kamot dili na siya mabuhi. So dinang tawhana nakakita sa unsay kahuyang sa amo, kuha siya og lubi nga buhi og iyang gibanggan kini sa taliwala og iyang gilugit kadto mga lubi sa sulod. Unya iyang giatang kini didto sa bukid. Og diha nagdool na ang amo, ug nakita sa amo ang lubi og gisuod ang iyang kamot dito sa bangag og gihakop niya ang lubi nga nilugit og wala na binili niya buhi. Bisag kung saan niya kuha sa iyang kamot, di gyud mo gawas ang iyang kamot kay tungod sibura sa iyang kamot. Busa siya nasakpan kay tungod dili gyud siya mabuhi sa iyang gikuptan. Usahay mo po ni problema o di kay usahay. Kasagaran mo ni problema sa makaraghanan sa mga tao. Ako ng tao, nakakupot na siya sa iyang tinuuhan nga maoy makaluwas kaniya. Dili na siya mabuhi dili. Bisang pagpulong sa Dios ang mabuot kaniya, aron siya pagkaluwason apan dili gid siya mabuhi. Dini sa atong gibasa mga igsoon, naay usa ka babae na siya nagtalinugo sa sulod sa 12 ka tuig. O sa 12 ka tuig, ang iyang gikuptan mao ang iyang tinuuhan nga mo'y makapaayo kaniya ang iyang bahandi o ang mga doktor, ang iyang mga ginikanan, ang iyang mga parente o mga tawo maayo o maayo kaniya, mitabang kaniya apan sa diha sa sulod sa 2 ka tuig wala gid siya mamaayo, inait siya misamot hinuon og pagkadaot sa iyang balatian. Now, kining bayhana sa dihang nakadungog na siya bahin kang Kristo, iyang gibuhian kadtong iyang kinaligan og miduot ang Kristo aron mokupot kang Kristo og diha sa iyang pagduol kang Hesus na maayo siya og siya gyud naluwas sa iyang kahimtang. Now, ang pangutana, kanus ka pa man mabuhi sa imong naandan og mukupot ka kang Hesus? Sa ato pa, kanus ka pa man mukupot kang Hesus? Aron makakupot ka kang Hesus ug maayo, atong tun-an ang mga pananglitan niining babayhanan sa iyang kinabuhi. Dunay tulo ka atong pagtan-aw kaniya. Primero, sumala sa 25 ngadto sa 26, siya sa dihang nahimulag pa kang Hesus. Wala pa si Jesus kaniya sa sulod sa 12 ka tuig niyang pag-antos.
bulag siya kang Jesus. Nagaingon ng Biblia sa John 15 verse 5, apart from me, you can do nothing. Kung ikaw mahimulag kang Kristo, wala gyud kay mahimo. Busa kining bayhana nga wala kang Kristo, nagtalinugo siya sa 12 ka tuig. Siya nagaantos diyon. O nagsalig siya sa kaptangan nga maoy makatabang kaniya, misalig siya sa mga doktor, misalig siya sa mga ginikanan, misalig siya sa mga tao nga mitabang kaniya, apan nahurot na lamang ang iyang kaptangan, wala siya mamaayo. O misamot pa'y noon ang iyang kahimtang. Karon nag-inusaran na lamang siya, kay tungod gibiya na siya, kay tungod wala nang kantos sa kaniya. Siway paglaon. Sumala sa ingon sa John 15:5, wala si paglaom. Sam sa taong gitalinog anini. Kita pod, wala kita'y paglaom. Kaya tungod, kita gitalinog ang sala. Sala ang maoy nagdugo ka nato. Daghang pamaagi ang mga tao aron maluwas kini sa sala na mga relihiyon, na mga good works, na mga binuhatan. Apan nagaingon ang Biblia, the wages of sin is death. Ang suhol gyud sa sala maong kamatayon. O samtang naata nagtrabaho ta alang sa sala, nagaingon ang Roma 2:5, apan tungod sa imong kagahi o pagkadili mahinulsulon sa kasing-kasing, nagatigom ikaw og kapungot nga tagana alang sa imong kaugalingon. Alang unya sa adlaw sa kapungot sa diha nga igapadayag na ang matarong nga hukom sa Dios. Sa atong pagpalingkamot na kita maluwas sa atong sala, ang nahitabo kita mismo ang nagtigom og kapungot sa adlaw nga mo'o. So busa maigsoon, walay paglaom ang tao nga naa gitalinugo sa dugo. Sama ra pud nato. Daghanang sa giingon sa 26, daghanang gipaantos kaniya. Mga ginikanan, igsoon, paryente, doktor, labi na mga kaptangan. Nakapsa na sila pag-antos kaniya o kaptangan. So, ang saybot pasabot ni ini ka nato, atong tutukan ng atong kaugalingon. Ang imong kaugalingon. Walay doktor, walay tao, walay kaptangan ang makapaayo sa imong sala. So, kining bayhana, nag-antos siya. Daghang pong tao nag-antos, wa ay balo. Na nag-anam-anam siya kaut-ot, ngadto padulong sa hukom sa Dios. Ikaduha, sumala sa 27 ngadto 29, kining bayhana miduol kang Jesus. Ang pangutana, nganong miduol man siya? Kay tungod nakadungog siya. Sa diha nga pagkadungog niya bahin kang Jesus, hingbuhi siya sa iyang gisaligan sa 12 na katuig nga iyang gikuptan og siyang miduol kang Jesus. Nganong miduol man siya sa Jesus? Nganong miduol siya kang Jesus? Kay nakapaminaw siya bahin kang Jesus. Dunay nagsuginon kaniya kung kinsa si Jesus. Kung atong basahon ang verse 1 nining kapitulo, makita nato na dihay usak kay giyawaan sa nga tao sulod sa iyang tibuok kinabuhi. Unya ang yawa nga nagpuyo kaniya usa ka lehiyon o panon na dunay 3,000 ngadto 6,000 ka daotang espiritu mao'y nagkontrolar kaniya. O gibantog si Jesus niini kay tungod iya kinang giayo og galuwas kadtong tawhana. Karon miduol kining bayhan kay tungod sa balita bahin kay Jesucristo. Asa man magikan ang atong pagtuo? Pagtuo mo abot pinaagi sa pagpaminaw sa mayong balita bahin kang Kristo. So kining pagtuo ning bayhana dunay tumong. Nagaingon sa 27 og sa pagdungog niya nga gikasagwilin may tungod kang Jesus, miduol siya sa iyang luyo, taliwala sa panon sa katawan o gihikat niya ang iyang sapot. Tungod sa pagtuo nining bayhana, wala sa ikahadlok nga mo lipot ngadto sa taliwala sa panon. Apan makita naton daghan kayo mga tao diha sa luyo. Nga naman, bisan pag ang mga tao baho siya, hugaw siya, sumala sa balaod. Tungod sa pagtuo sa iyang kasing-kasing, doon na siya tumong. 28 nag-ingon, kay siya nag-ingon, kung makahikap lang ako sa iyang mga sapot, mamaayo gayon ako.
ang iyang pagsalig dunay tumong nga siya makaduol kang Hesus o makakupot sa iyang sapot. Dili ang sapot ni Jesucristo ang gamhanan aron matambal kaniya, dili kundi ang iyang pagsalig. Way nakababag sa iyang pagtuo o sa iyang tumong. Way makapakyas sa taong dunay pagsalig kang Hesus. Og diha-diha mingon ng 29, og diha-diha mitan-on ang iyang talinugo o gibati niya diha sa iyang lawas nga siya naayo sa gikan sa iyang sakit. Diha-diha sa nahikap niya ang sapot ni Kristo, mitan-on ang iyang talinugo o gibati niya kini diha sa iyang lawas. Kay paano siya? Dako kayong kapreskuhan sa iyang kinabuhi nga siya naayo gikan sa iyang sakit tungod sa pagtuo nga dunay tumong. Kunya ikatulo, sumala sa versikulo 30 hangtod 34, siya nagpabilin gyud kay Jesus. Wala gyud siya muhawa, wala sa mubiya. Inay, nagpaminaw siya ug unsay mahitabo, ug unsa ang mahitabo na ng panahona. Karon, kay si Jesus nakailaman na dunay mikupot kaniya, kay ang gahom migawas kaniya aron pagluwas kadtong mikupot kaniya. Naging sa 30, og si Jesus sa nailhan niya sulod sa iyang kaugalingon nga may gahom nagimigula gikan kaniya, diha-diha milisod taliwala sa panon sa katawhan ug mingon, kinsa may mihikap sa akong mga sapot? Dunay gahom migula kaniya, gahom nga alang sa kaluwasan sa taong dunay pagtuo. Busa si Kristo miliso sa taliwala sa panon, dili panon may nakapaliho kaniya, kung dili kadtong usa ka tawo dunay pagsalig kaniya. Unsang gahom ni nga atong madawat sa diha nakita musalig kang Kristo. Nagaingon ng Roma 1:16, kay wala ko'y gagkaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Sa Hudyo ka man o sa mga unsa kang Kristiyano ka man, way gipili kining gahom sa Dios. Unsay gahom sa Dios? Ang mayong balita nga atong pagatuuhan madawat yun nato ang kaluwasan. O kana masabtan ni Jesus, gahom niya kining gawas alang ni adtong nagatuo kaniya. Kay palo ang Ginoo kung kinsa ang mihikap kaniya. Kay tungod nag-ingon ng Juan 2:24-25, apan siya bahin wala sa iyang bahin wala si Jesus isalig ang iyang kagalingon ngadto kanila, kay siya nasayod man sa tanang tao ug wala siya magkinahanglan nga dunay magpahimatuod ngadto kaniya, may tungod sa tao kay siya gayud nasayod man kung unsa ang anaa sa sulod sa tao. Kay palo ang Ginoo nga kining bayhana mao'y mihikap kaniya, mao'y nakadawat sa gahom sa Dios, apan nangutana siya nga naman aron kadtong misalig kaniya, mubarog sa iyang pagsalig, mag-witness, no? Magpatutuo sa iyang pagsalig, kadtong mikupot kaniya, mitubag ang iyang mga tinun-an, nagaingon, ang iyang mga tinun-an, nagaingon, nakita mo ang panon sa katawan na nagadudod, libot kanimo, ngani, nangutana pa ikaw, kinsa may mikupot kaniya, tanako? O siya miliraw sa pagtanaw kung kinsa ang naghimo niya do. O ang babae kay tungod na kay balo siya na siya maoy nakadawat sa kayuhan sa iyang awa sa iyang balatian, ang babae mibarog wala gyud ikalimot. Ang taong doon naging pagsalig og nakadawat og kaluwasan dili gyud kini ikalimot kundi iyang gitug-an ang tanan tinuod. Og sa iyang pagkabati si Jesucristo misulti kaniya og nagaingon si Kristo kaniya maigsuon sa 34 unsay gisulti ni Kristo ngadto kaniya og sulat sukod sa 33 og ang babae sa hibaluan niya ang nahitabo kaniya miduol nga nahadlok og nagpurog og bihapa sa iya katubangan og kaniya gisibilon niya ang tanan nga tinuod. Og si Jesus miingon kaniya, anak, ang imong pagsalig nakapamaayo kanimo, lumakaw ka nga malinaw o magamaayo ka gikan sa imong sakit. So usa kining bayhana nakadawat sa kayuhan sa iyang kalag, nakadawat sa kayuhan sa iyang talinugo. O igsuon sama pud nato sa diha nga kita dunay pagtuo og musalig ta kag Kristo, maunay makadawat sa grasyas kaluwasan sumala sa Gingon sa
Efeso 2:8 nga nag-ingon kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo o kinidili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. So unsa may but pasabot nini kanato? Unsa may kahulugan nini? Now kinadak ang kalipay nagsuon sa tanang tao mao ang pagduol kang Hesus. Ang pagduol kang Hesus dili pinaagi laing tao, ikaw gayud personal ang muduol kaniya. O ang pagduol kang Hesus, dunay usa ka tumong na ikaw maluwas sa imong kaugalingon. Dili lang sa kayuhan sa imong balatian, kaya ang kayuhan sa imong balatian maigsuon, madawat na sa diha na maluwas ang imong tanan. Aron ang imong pagtuo, dili gyud mapakyas kung dili dunay kasiguruhan. Mao kini ang pangutana, kanus at kapaman mukupot kang Hesus. Wala ang Diyos salamat nining natahong na takna sa pagpaminaw sa pulong. Hinaot pa ikaw gyud makapanalangin sa matag usa nakapaminaw sa imong pulong ug hinaot pa nga mugitid gyud ang pagtuo diha sa kasing-kasing sa tawo ug muduol sila sa usaray tumo nga sila gyud maluwas pinaagi sa imong grasya. Salamat Lord in Jesus name. Amen.